Salulot mga kadimo natay flip-top battles karon na diri sa ulog sa Lapu-Lapu sa among amigo na kadimo ra sa dato. Yo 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 yo, sa akong wala. Sila si Mythical Glory. Yo yo yo, nasa akong tuo karon sila si Warrior. Para maging posible, sige, libre na yung album. Wala na sa akin yan. Mga luma ko yung kanta. So sinabi ko na yan, dapat kilabutan ka na para sa album ko sunod. Bumili ka ng lima kung ayaw mong masumbatan ka ng pinautang kita. Utang ina. Yo mga kadimo, ato nang sugdan na karon at ihatag diri sa Mythical Glory ang unang banat. Tagana to sa lag usa ka minuto. Start. Yo, yo, yo. Oh, flip top ni. Pangalan mo gatit. Dapat pangalan mo Saber. Kasi wakay forever. Saber. Yun, kamu tulo nag-uban. So, posible kay kadaog mo. Kailangan mo makadaog. Kaon mo kug mo. Natin. Yo, yo, yo! Kamu ba si mga rugby boys? Wala kayo sa amin! Kami ang Bulkasil Boys! Gatit ka ba? Bakit? Kasi yung sa sasakyan gatitit eh. Yo, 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 yo. Zolong. Hellcourt. Gatit. Defeat. Defeat kay buras lag tiil. Dili fit. Kung kamo sa namang kontra, di may panington. May pang mukha na mo pasitanton. Dayon, napay purma nimo, napay butang-butang pagkag sanina sa imong o. Mura kag bakukang. Yo yo, sa unang banat sa Elite Warrior. Game. Oy. Oy. Layla? Ikaw ba si Layla? Murag si Laylo. Laylo nga cancer. Kay ba mo nga kamong tulo. Kamong tulo. Oy! Ikaw ba si Turko nga sa gitawag sa Cebu? Pero di maka-pure nga Turko, kuha magkag-ar, toko man ka. Game. Yunano? Kamukha mo si Onano. Wow! Chululot mio sip. James Reid, mukha ka namang James Blue. Round 2 para sa Mythical Glory. Yo. Unsa tumingon sa akong kauban, mura sa toko. Ito mura may kag kasag. Yo. Grabe nyo kuha na mo pang istorya ay. Pero di tinuod. Ikaw harkot. May kang lubot. Rhyme, bars. Ang kasi tawag ni mga kasag. O kasag. Ang bisaya sa kasag, kagang. Usa ito nga ni kuya. Zulong. Zulong? Para kang si Nakulong! Nice one. Zulong, para kang si Sululong. Anapakan ako nga basta makauyab pa, lambing kay ka. Uta na akong sunaw. Tinuod na lambing ka kay mura kag kanding. Lambing, kanding, bars. Tapa mo kamutulo nag-uban. Small, large, small. Why connect? Tapa mo purong-purong sinyong butang sinyong o. Mura mo Arabugo. Sa among tulo, ako gisaligan. Kaya ako ang pinaka
kusgan. Kamu murag wa mo'y kaon. Namahaw mo tamog munggos. Munggos nga bahaw. Kadawang banat dire sa Elite Warrior. Raltok. Imong mama. Parihag na ang sa akong mama. Parihag mama. Ngon ka, bahaw among munggos. Sus, karon ba ito giluto? Wow! Kamu hilig mo sa clash? Pero dili naman kamo high class. Loh. Yo. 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 Diba? Sa inyong tulo, ikaw ang gisaligan. Ikaw ang gisaligan. Pero sa imong asawa, di ka gisaligan. Wow! Love you, love you. Joke. Okay lang na ako na masigingin pildi sa email. Ano naman gusto mo ko masakitan? Kamu. Game. Uranus. Urano. Lailo. Mio. Kamu tong kauban ako nga. Puro cancer. Bobo kayo! Yo, sa last na to nga banat dire sa Mythica Glory. Yo. Kung sa tingin ko nimo, bobo mi. Kung bobo mi, samot na mo. Ikaw ang leader sa bobo. Pinapagingon nimo sa tong kung mag-clash mi. Kay din mi high class. Pero imong crush, burag si The Flash, kay igor kang biyaan. Sige ingon niya, bubo? Oh, bubo tatanan. Bobo lahat. Ano sabi nyo? Bubo kami. Pero palagi kaming panalo. Sabi naman yun. Tao ka ba? Bakit? Kasi ang English ng kotse ay car. Ay, gabiha ato, oy! Gabiha ato, oy! Dayon, katong napayusa ka adlaw nga, nisuroy ka og club hatchi. Yung nakitaan ka dito, nagdaka og pichi-pichi. 30 bucks. Sanina ni mo, good vibes. Good vibes only. We're friend. Sulong? Tumukha mo si Long. Mula si Long Mihia. Good vibes? Bakit bad vibes? Wow. Good vibes, bad vibes. Equals boost guys. Hillcourt? Siya si Harcourt? Para kang food court. Kasi ang lakas mong kumain ng takot. Kasi among kontra padong nanay bibi. Nanasay bibi puhon. Walay bibi. Masa ni? Purong-purong. Saan ni? Kulto? Di ka ni? Turko? Last round para sa Elite Warrior. Barnes. Ingon siya dito dami katsi. Kuya daw ko amigo nga si Pichi. Dili pichi yang gida. Bingka ni yang gida. Yo. Kaya ba mo unsay English sa kanding nga nasuko? Mi. Dili.
Naglagot. Naglagot. Gusto tayo mong gingon? Ako ay bibi. Pero okay lang. Mukha naman akong bibi. Game. Kamon tulo? Mga gwapo, pero mas gwapo ko. Wala kayo sa pormahan namin. Tingnan nyo, oh. Wala kayo doon. Lugi kayo. Sa time. Okay na lang. Time machine. Time. Kaya ba mo nga, dili ka mo makadaog karon sa atong flip top battle? Okay, time. Wow, buta ka. Kami may tagtungod diri. Kita niya. Mga kadimo, manata sa atong flip-top battle ang murag patas-patas ra ilang ano, mga banat no. Murag priyara, pila ko murag wadjoy daog ganila or building eh. Puros man mga nindot og banat. Og daghang salamat sa inyong pagsuporta. Please subscribe to my YouTube channel. Okay. Follow mo sa among Facebook page, Demo Biners. Subscribe. Lulu. Subscribe. Ping ang ping. Set up guys na ating yan. Salamat sa So, di mo mana do, mana mo bigla battle. Enjoy lang mo no. So, support lang support and God bless tanan. I love you all.